tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Sir, naimbag nga bigat yaw. Naimbag nga bigat mo, Mike. Anya iti kasapulan? Kuha, sir. Agaplayak ko mga kasuldadaw. Hag-apply ka nga soldado, kunam? Buwan ko ma, sir. Saan nga mabalin? Tapay mo, sir. Saan nga mabalin, taadda perdit ang ngipin mo? Kaya't mo nga sa sir. Ti gubat ita. Nginal nga lanay. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Doktor, madanagan ako na di kabsat ko. Apay kabsat, anyat ko na. Kasano, doktor? Sigod mo't nga katungtungan na iti bagbagi na. Ang itagat sa anayin. Ay napintas nga senyalis da ita, kabsat. Pakakitaan launay nga naimbaganan ti kabsat mo. Saan mo't, doktor? Ang maguray. Anya ka no iti makagapo no apay nga dinankat katungtungan ti bagbagi na. Kunana mo't, doktor nga, nagkontrada ka no. Delikadaon. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nakapimpiman mo ni Pari Willie ka? Tapay manahin? Kung kasalaw, liniputan gayam ni bakit na? Kaya mo nga sa uwan, adda lalaki ni bakit na? Sika mo't pari, saan? Kasano nga kunang nga liniputan da? Kastuda jay. Pinataltalan dagayam ni Pari Wilay. Saan siguro ang kabailan ni bakit na nga labanan iti sangaw-sangaw, iso nga liniputan da. Kasjaya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, anak ko palatipat. Sikaman lati agluton baraw. Anya? Siyak amanugang itagluto? Pakpakawan! Unay mo ton. Sige, adakang ka, di mo kaya, saan lata? Napalabas, ti sumagmamanog a minuto. Ay, anak ko, umay ka nga rudan. Mangantayaw. Ay, nasyat Bert. Siguraduin nyo nga deti sili di tatatang. Naimimas ka, ti panangang kaw. Ay, wun, adda barok, adda. Nagimas laki di tayo kanyaki. Dayta ti manugang, sa lagling at numangan. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Si Manda ito nadungpar ng obeng. Okay, kakabsat. Agtal na kayo basik. Agulimag kayo. Siya sino ti nakakita kada kayo ti daytoy nadungpar ng obeng. Siya, sir, siya. Ay, sika ti nakakita ama. Ay, wun, sir. Nakita nga ditong pardayta iti motorsiklo. Nakitam tay plate number na ama. Wun, sir. Nakita, sir. Agore ka ta mga lagarod ti ballpen ken papel ta isurat ko dyan numero na. Wun, sir. Anya ti umuna nga numero na? 4, sir. 4? Nga pa iti sumarunaw? For registration ko na namon, sir. Anya! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Naimbag nga bigat mo, kapitan. Ne, Apo Mayor, da kayo magayam. Naimbag man, ta nakapasyar kayo dito yung nanumo nga barangay may, Apo Mayor. Kahit ko lang nga maamuan, no, kumusta mo't peace and order dito'y hydro? Ay naka, Apo Mayor na siya at mat ati peace in order dito, nuti order, ado ti agur order, taga Ramon, Santiago, na dumaduma barangay, Apo Mayor. No iti peace mat, ada iti galunggong, ada ti big head, ada iti special nga terapya. Anya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Mang Simpaw,
Arapap kumot iti agsweldo iti sa gasot nga ribaw kada bulan. Kaslakin ni tatang kaw. Kahit mo nga sawain. Sa nga gasot nga ribaw iti sweldo ni tatang mo kada bulan? Saan? Isumot ni arapap na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nay, simang, papanam. Agudo nga mo't alakay. Ay, anyat ko di jay. Mapanak agpapintas. Agpapintas kunam. Wan, so nga ikana mangkit diti kwarta. Ta gumatangak pa iti pagaradyod ko. Ta no pumintasak mo't ati pa nagkitam lakay. Manuti ka sa pulam. Pang 3,000 lakay. Anya, 3 mail. Oo, nagginan. Daytoy, alayom layangan daytoy 30 pesos. Ano ngay dayta? Mga alakalayangan iti sa nga butilya nga arak, tano mabarte ka, napintas kan, di pa nagkitak, bakit makaminaw, saan ka day? Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Didak tumot liplipatan, iti daytoy ang masungag na eleksyon. Takas pagkamuyumod kakabsa, nga dumot tinaramidan daytoy numo. Tas kumay ti daytao, kininala di tangarangtay, di tabandalay ti laod. Asino tinang ipatagdar? Siya! Ganda ito'y o kininana dito'y nga community center. Asino tinang ipatagdar? Isowan sa balay. Siya! Ganda ito'y kinalata nga eskwelaan. Asino tinang ipatagdar? Siya lang kamsa. Wow! Nakabakay! Ibutos tayo kamsa at tao kininana nga mayaw! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Kaya't mo nga sawon paray. Kasangay itangal daw ni bakit mau? Uwan paray. Anyamot ngay kanaw iti kayat nga regalaw. Ura anya kano paray. Basta da iti dayamon na. Unay ay nagpatigan ni bagat mau. Ay putno taunam. Kahit anya nga iti regalaw. Ingatangak iti kabarbaraw nga bara. Taiso mo iti pag-aayat na. Anya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, Tiryang! Tiryang! Apay tatang? Iluto man lang dahil na ibagas nga intad ni Apo Kapitan. Dahil relief gauds. Un tatang. Napalabas ti sumagmamano nga minutos. Tatang, naluto ko. Mangan tayo. Akagaw ka nga rudo na anak ko. Tatang, nagadumot ti bato na daytay. Ay, bagas nga intad ni Apo Kapitan. Kasta nga talaga day anak ko. Nasaysaya at no day ti bato na. Tapno iti kasta, natangtangken ti busog mo. Kano krisis italo ko. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Parenjong! Parenjong! Paray. Tumagas ka pa paray. Apay aya? Paray, aday padamag kukang ka. Nya dayta. Nakitak ni Salmer paray. Pulis magayaway. Pagkunamot paray. Apay, naka-uniforme ti pulis. Saan mo paray? Wenno nakachapa nga ta. Saan? Da siguro paltog na. Saan mo paray? Pagkunamot nga pulis isuna. Nakitak mo paray nga dakal mo tan ti buksit na. Anya. Way. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Manang emang, kita mo. At napidot ko nga cellphone. Ala kay tong. Sigurado, mga pagpukaw dayta nga cellphone. Uwan manang. Kasano mga masigurado? Kat no nakitak day tay makan kuka. Sapsapulan na. Di napukaw na nga raw. Istorya tupo-tupo.
Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, talaga nga saan tangag kasurutan bagay. Nasaysaya pa siguro no agsina talagay. Kukwak day tay 2 hektarya nga talon. Kukwak mo, daytoy balay! Ken kukwak mat amin dagiti alikamay. Ay, kukwak mo't amin, natarakon! Why? Basta kukwak day takutsay. Ah, kukwak mo't ako, chay! Ibatim na driver na! Tanabayag ko, nga kukwak dayta! Anya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Doktor, manuti bayad ko no agpapagot ak itingipen. Mangtod kalaingan iti 2 gasot nga piso. Ha? Nakangin mo ton, doktor. 2 gasot nga piso? Ket no, awan pa iti 2 nga minuto nga parutan nyo tingipen ko. Ha, agreklamo ka? Bueno, paabutan ta iti 2 nga oras iti panang pagot ko tangipon mo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Siyakti malalaki ditoy, maaramid ko amin na kayat ko. Ay, naanak ko, ag sardeng ka, tanay, anta iti pulis. Awan ti pulis-pulis ni Siyakti na bartek. Anya ti kunam, siyak ni Sergeant Kuramay. Ulitin man din bagam. Ti kunak sir, awan ti na bartek, no dati pulis. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang, nagasawa ka. Agasawa kan. Uwan ko matatang. Saan nga mabalain? Ang maapay mo tatang. Ang dakmot na nito ustaw nga tawain. Mayatak dita kunam nga dakan iti usto nga tawain. Ngem, awan kapay iti husto nga kapanunutan. Naawatam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Suseng bakit? Suseng! Ay na! Di, Pijong, apa niya ko umon? Ay na bakit? Dati alyan di banyaw! Pag ko naam. Kasanaw! Nulukatak na tayo daw! Agsilaw na diyo nagtibanyaw! Kat no isilak, agad na mo tisilaw diyo nagtibanyaw! Adal alya bakit? Ay, day talaga yung kinabartek mo, Pijong. Kit no refrigerator, dyan nilukatam. Kastaya! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Pare, idi nabaknang kami. Agkamkamot kami nga mangan. Ang itatamarigrigat kami. Agkutkut-sara kami, pare. Baliktad samot, paray. Di ko maitang marigrigat kayaw, iti panagkamkamot yaw. Unay kamutan, pare. Makamot mo